Bago may manlakaw, magdula sa koteriya. Pichil win, dali ra kayo ni. Mag-click-click ka ta, pangitao na to ang coins niya. Dapat di na to mapilian ang bomba. Mag-bet ta, be. Try na to, dali Pattern ba? Uy! Di kamay mo pag pagsugod na pildi na. Sige lang, let's try another bet. Try na to, ne. Oh, idaog na. Puding una na ra ka easy. Ang ako na nandito kanina na himuog. 1K. Pati kamay. Unsa naman orasa? Uy, kaganina raman to. Diyan po siya digawas kwarto. Try na po na to dali na, be. Bet na po tag 10. First naman. Uy! Hindi na anak dyan ang dula. Usahay madaog, usahay mapildi, usahay madaog. Just take the risk na lang. Anak naman dyan ang dula sa kinabuhi ba? Daog na po do. Oh! Okay ka, may dali na kayo. La, napa man din nilakaw sa kong babe mo? Ay, makapungot ba ni Uy? Babe! Unya na to. Makasabot naman to siya. Magdula-dula lang sa kuderiya. Kaya ang kanima daog na ko ang kwarta para naman po sa iya. Anak ragod na bit-bit ragod ta dira Uy, ma'am. Tigas kawa kung kinabuhian ni pattern. Oh, daog na po. Bet na puntaan ni. Uy, babe. Nag-usap ka nagdula di ka di ay? Kaning, nag-PHL win naman ko. Naunsa day ka di ba naman tay lakaw? Manlakaw? Asa man dito manlakaw? Naunsa day ka? Uy, nagkadugay wala na kay klaro. Sabi, klaro, ipuspon sa nang lakaw, kaya nagdula po PHL win diriya, bawiyon sa akong pilde. O sige, ayun na laguban pagdula lang dira pero tagay kog kwarta. Kwarta, nanapod ka, gastuwa, pud ni mo. Uy, nagdula pa ko diriya, unya na, wala na ko'y kwarta. Gasto, ano bitaw giyab ko nimo? Basta-basta, wala ko'y kwarta diriya, magpuyo ka dira Babe, Sa buka ni mo, uy, wala lagi ko'y kwarta diriya ba? abalo mo ko ba na nga Wala lagi ka. Muhatag man ko ba kung naa? Sige na babato na ginakutanan. Muhatag ang tanan. Noon sa day ka, uy, nga nahimo ng gudato tanan. Wa kay ayo. Ano dyan ang mga lalaki no? Pag makuha na nila ang tanan, ilan ang pasagdan. Ano man yung babae no? Gasto kayo? May pangdula at ang pitching win. Pasta po ta diri. Daog! Kung makuha na gani ni mo ang tanan, tama na. Pug niya ang babae sa yang gasto permi. Ayaw padala si mong gibati. Try testingin nagdula ang PHL win. Nara sa link ang comment section ana ako nang i-download. Pag sign up mo dira kay basin day og swertehon mo. And then pag once maka-sign up mo, comment lang mo kay mamili kog 5 ka tawo nga mahatagan sa atong puhunan. Pantry lang good pandula basin day og swertehon mo ba yan. So man, nag-gates na ninyo. Pag sign up na mo kay mamili ko.